Pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo. Maayong buntag kanyang tanan, 29 nining adlang sa Sabado sa Oktubre 2016. Ang atong ebanghelyo kinutlo sa ebanghelyo sumala ni San Lucas ulohan 14 tudling 1 dayon sitting ato sa 11. Dinhi nagahisgot kini sa adlang ipapahulay diin miadto si Jesus sa balay sa usa ka inilang Pariseo aron mukaon niya naniid ang mga tao pag-ayo kaniya. Niya na matikdan nila nga si Jesus nga dihay pipila ka mga bisita nga nagpili sa labing pinasidugang dapit sa kananan. Busa naghisgot siya may tungod ni ining sampingay nga to kanilang tanan. Kung dapiton gani ka mo pagtambong sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw ka mo paglingkod sa labing pinasidunggang dapit sa kananan, kay tingali unyag may laing dinapit nga labi pang importante kay kanimo. Og ang nagdapit kaninyong duha mo duol og miingon kanimo, siya'y palingkura diha. Unya maulawan ka og mapugos paglingkod sa labing ubos nga dapit. Inunoa kung dapiton ka at tulingkod sa labing ubos nga dapit, aron ang nagdapit kanimo mo duol og miingon, higala balhin nga rin sa pinasidunggang dapit. Sa ingon niini kapasidunggan ka at ubangan sa tanang dinapit. Kay kadtong magpataas ipaubos, kadtong magpaubos ipataas. Dinhi sa maong ebanghelyo, si Jesus wala magtudlo mahitungod sa table etiquette, no? Og unsa ang maayong buhaton o taras naa kasatalad kananan. Ang iyang gitudlo dinhi mao ang hiyas nga kinahanglan maangkon sa mga tinun-an. Ang hiyas sa pagkamapaubsanon, busa iyang gipadayag o giasoy kining sambingay mahitungod sa dinapit sa kumbira sa kasal. No? Kung ikaw dapiton, ayaw diritso o galingkod dito sa labing importanteng dapit. Kay base unya adunay lain pang gidapit unya papahawaon ka dito, mauwawan ka Hinoon. Kung dili lingkod sa labing ubos nga dapit, kay dayon ang tag-iya sa kumbira, no? Mo pabalhin kanimo ngadto sa pinasidunggang dapit. Kadtong magpataas, adunay nato kini madungog sa ebanghelyo, ipaubos o magpaubos ipataas. Matod pa kitang mga tao na agitag sa tagsa nato ka mga garbo. Ang uban magpasulabi ang ilang garbo sa pagtuo nga sila importante na kaayo. Nayuban mo ingon, believe na believe sila sa ilang kaugalingon. Murag kaliwat sila sa mga pamilyang mahangin. Puros sa hangin kusog kaayo, mapadpad kita tungod sa pagkahambugiro, pagkagarboso, believe na believe sa sarili. No? Naapoy uban nga believe sa uban, pero di po makabilib sa ilang kaugalingon, kulang o kumpidin siya sa ilang kaugalingon. Mauna sila ang daling mahimong ulipon o dali mahimong abusahan, no? Sa uban po nga mapahimos lanon. No? Ganun na pa, uban nga wagi pagtuo, busa, bisag unsay buhaton, barka bahala, kaya wag may pagtuo. Wala may moral nga sundon o wala may ingon nato magiya sa konsensya sa unsay maayong buhaton. Apan dinhi karon ingon nato sa gipakita ni Jesus ang pagkamapaubsanon o sa kahiyas o bertod nga Kristohanon. O ang mapaubsanon kung siya ang nagpabilin nga mapaubsanon bisag diin siya matod pa ipataas. O kadtong garbuso na daan, ipaubos. Mag-ingon na ito sa kuwahe kini sa law of gravity. Pero ang importante din nga sama kang Jesus, bisan unsa pa, ingon na ito, kabantugan ang tao, kini adunay limitasyon. Kung kita mahimong gustong bantugan, unta mahimo kitang bantugan at ubangan sa Ginoo, og dili sa tao. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw og maayong buntag kaninyong tanan. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang
pulong sa Ginoo.